kasi I mean kita bitaw Sir Tats bitaw nakaadto no dito sa laing lugar no sa kalibutan. Lahi ra jud Pilipino lahi ra jud ang ingon ta kung ako jung di kalimtan katong nangatutag usa ka park nya human kita latag ka ng kanon ba na human lami nga sudan mo tag wa digitay bahala na ubang mga mugawas gyud ang pagka-Pinoy. Magawas sa pagka-Pinoy na mag-sharing nga kanaging dili mag-iyahay ba na ba mag-sharing ta sa ato ang pagkaon kay ato ba yung pagkaon dito kay kuan baya kanang sana kanang wheat bread ana ba di kay pag namin nagdagong pag kanang kanon good di lang murag sharing jud ba kibaw na kita na nagpangita tag rice wa jud siya na iyaha lang to ang rice iya jud to gi-share so it shows ba kung unsa jud ta ka grabe ato ang kuan ba caring jud ta ba na or na jud tay kind ato mga kasing-kasing jud nga jud ba ang Pilipino nga kumbaga sakto ning giingon ni Christine nga kana bitang ang pagka family oriented bitaw family oriented sad naagyud ba nga pag-adto na mo actually kining among giisgudan Sir Max lang among experience dito nga ang ilham kong kinaiya dito is that kung ikaw mo dakag pagkaon imo ra gid na no dili ka kinahanglan nga mo share no di pod nga to pa mi kakita nga nangayo sad sila sa ilahapong kaop taga didto no but seeing us Filipinos didto kay diha ko namsad ming mga kuyog dito nga mga Dutch pod nakaingon silang grabihas Pilipino na bitaw mo ikaw nga mabuhi gyud kay nga naman maski sa kagamay apan nag-share ba so nakita nila yes sa imuhang experience ang imuha pong kuan reaction Sir Max sa kang Christine no nga kuan dere message sa akong message niya sa akong reaction murag katong iyang gingon nga family oriented nga sa atong pagkagamay murag itubo jud ta sa atong mga ginikanan sa atong mga lolo murag mo sila atong nagbantay ba hangtod na lang mamatay ta murag naagya po na sila magbisita sa cemetery nga murag kana kultura gina nato no parte sa atong kultura murag moro siguro na akong gigagawa niya makay ingon ka nga duot gud ba duot gud sa kanang imong giingon nga maski ato ang mga lolog-lula tiguwang na kaayo but napagyapon sa atong pamilya pero sa among na-experience dito no nay kuan gito na institusyon dito nga dito gi pamutang no ang ilang mga old kuan na ba nga mga ginikanan separate gid sila sa ilahang mga anak no anyway so mao na siya ang kini ang mensahe ni Christine nagpamatuod lang ni siya sa makaingon siyang proud gid siya no sa mga Filipinos no ingon ana ta ang ato ang gugma ug pagrespeto ng ato sa atong pamilya ug kanang yung atong pagka-warm and hospitable no so unsay naana to ato dayong idalit maski wa tay ikadalit no but at least naa ba mapakita na to being a Filipino being a Cebuano now karon ining atong paghimo sa kabataan kultura ug kabilin Sir Carl pwede mo makahatag niini og information unya kanang mas maayo kung matagaan minimo o ninyo o unsa maning mga museums nga ma-involve niining KKK. Unya kanos asad nato ni mahimuon Sir Carl. Okay. Yes. Salamat sir. Kang kabataan kultura ug kabilin mahitabo karong September 29, 2012 kanang among gi-expect nga mga appeal kay mga estudyante gikan sa University of San Carlos mga dagan-dagan mga mil jud ni mga appeal sa amuhang estimate no mga dagan-dagan mga appeal ug mga bisita sila sa mga actually ang goal jud ani Sir Tats kay aron ma-relate gina ilaha mga gikatunan dito sila eskwelahan kabahin sa tong history kabahin sa tong sa sociology anthropology sa pagbisita sa mga lain-laing museum diri sa Cebu City ug mga heritage sites dili kay museum kundi heritage sites sad. So kanang mga to sila sa Casagorordo, Cathedral Museum, Museo Sugbo, Museo Parian sa Sugbo, Fort San Pedro. Mga to sila sa mga heritage sites like Magellan's Cross, 3 de Abril Marker, no kanang atong Heritage of Cebu monument no kanang Plaza Independencia. So mga doon sila
naa sila activity guides para makagiya sila pa ma-focus nila kung unsa ilang nakatuon maka-focus sila sa unsa ilang nakatuon nila sa ilang klase, makakuha sila og kanang input sa pag-adto-adto sa mga museum. So example noon mga taga nagkuha og Rizal course kay requirement mo na sa college na to, di ba, na Rizal course kanang History 17. Mga to sila sa kuan sa USPF Rizaliana Museum, kinaamad to'y collection ni Rizal. Makita dito ang works ni Rizal, ang iyahang mga sinina na makita kung unsa siya di kataas no si Rizal. So diha kay kung sa eskwelahan na mo sir, kung sa picture lang, di ba, murag hinuon na yung makatunan pero mas mo supplement pa jud, mas lapad ang imuhang understanding sa imuhang nakatunan kung nakita jud nimo ang mga letters ni Rizal or iyahang murag aron malapad ang ilahang understanding sa atohang local history ug atohang kabilin ug atohang kultura. So mo nang kanang karon ni siyang 29 ug naa di mga road closure sir. Actually ang usa sa mga partners nato aside from San Carlos Department of Anthropology, Sociology, History kundi ang Cebu City government kay para nila importante ni siya na ang atohang kultura ug kabilin mapasa ni siya sa atong mga kabataan. So appeal sa nato as major partner ang Cebu City government og na-approve, na-allow na ang ubang mga streets diri sa Cebu City kay ma-close para safe sad sa paglakaw-lakaw lang ang mga wala pa tayo detalye Sir Carl no sa mga streets, major streets. Okay na sir, ang Lopez Haina Street Lopez Haina diha sa of course Casagorordo, ang Mabini Street gikan sa Bonifacio hantod sa Colon. Okay. Og ang half closed ang gikan sa Mabini sa Colon hantod sa Cathedral, no. So ingana siya mo paggawas mamig mga press releases this week o next week para jud ma-ready ang ato mga drivers, no, na kaning mga streets closed from 1 to 6. So aron makibaw lang sila na ma-aware dili sila moagi didto para kay aron kitingig ma-traffic or no. So ma-ready sila, ma-prepare sila na dili sila na dito is closed siya for kabataan, kultura ug kabilin. Ug ang culminating activity day napatay time sir. Ang culminating activity kay sa Plaza Independencia. So after na motor ang mga estudyante nato at matong kabataan sa mga lain-laing museum kay magkita sila tanan sa Plaza Independencia na ay gamayng programa. So mo na siya ang basically ang kabataan, kultura o kabilin, no. Karong September 29. 29, that's 2 weeks from now, no? 2 weeks from now. Ang goal jud ani is ang atong mga kabataan maka-discover sila, maka-aware sila o basta malapad ang ilang understanding sa unsa ato ang local history, ang atong kabilin, ato ang atong kultura aron ma-strengthen ang ilahang identity as Cebuanon as Filipino. Sir Max, sa imong bahin unsa may mga papel karon no sa inyo labi ning gyud ikaw isip volunteer kay ba ko nga daghan pasad no gawas nimo daghan pasad ang mga volunteers nato labi ni taga San Carlos unsa may mga preparasyon sir nga inyong gihimo karon? Sa pagkakaroon murag kami nagsige nimo tuon kay wala pa mi gatagan og kanang assignment ba if asa mi nga museum i-assign. Okay. Pero sa pagkakaroon murag amon jud gitun-an og maayo ang ang tibuok Cebu para pod amo pod kung example na ipangutan na mga laing mga estudyante. So na pod mi matubag ba aside sa kanang about sa museum kundi sa lahi pod nga kuan. So may tubo sir kamo mo ay mag-facilitate kamo murag tour guide. So kami. Inyong grupo sa San Carlos. Okay, murag nindot ni inyo ha. Yes sir Carl. Kanindot pa sa daning KKK sir kay murag ang kalahian ani sa usual tour kay youth to youth gani ang interaction gani murag ang mo guide ang mo share sa istorya sa mga heritage sites ug sa mga museum kay dili ka na mga adults or mas dali sir ang pagkasabot nila kay pareha no? Pareha ba ang singon pa pareha ba ang lengguwahe sa mga kabataan pareha nato, di ba? Correct. So para makarelate sila o kibabay na sad sila kung unsa kibabay na sila sa unsa pag-way pag share sa istorya. So
manang nindot sad sa kabataan kultura kabilin kay ma-empowered sad ang mga Correct. atong mga youth. Makapacitate po din sila kay Makapacitate. matod pa sila kita biya mo ay mosunod ni ini no. Naka-training naman sad ni sila og di ba nag-facilitate ato kay ang DOT Region 7 jud sir. Salamat din kay Director Rowena Montesilio kay nag-partnership man may ato katong training para nila silang mga volunteers. So at least kamo sa inyohang pagkabataan karon aduna nagi may igong na hibaw-an kabahin sa atong kultura no ug kabilin din nila benigid din sa Sugbo. Unya makita nato Sir Carl nga murag kini sila moy mudana no sa baton padung na nga to sa pagpasa na pod ani sa umaabot na sad nga henerasyon. Ato lang kung hunaw-naon sa giingon ni Dr. Jose Rizal God na ang kabataan ang atong paglaom no sa atohang nasod. So this is our way to as our part sa culture and heritage, this is our way na kung sa iyang giingon na musunod ta sa iyang giingon tinuod ba ya jud no na kung di nato gihahon ang kabataan wa jud tay padulngan sir mao gihapon pobre gihapon ta na nasod or wa jud tay padulngan di jud ta mosuwag Tinad. kung di nato igiya ang kabataan og hatagan nato sila og saktong edukasyon. Tinod. Sir Carl, before nako mo nga nako pangutan-on no kung saon pag-join no sa KKK, tugutis ako sa pagbasa nini nga to ang text message no. Ingon siya Sir Carl, wa man siya ngalan nga gibutang. Ingon siya lahi ra gyud ang Sugboanon ug kultura. Biba Sugboanon no. So nagpakita gyud ni siya iyang pagka proud no being a Sugboanon Sir Carl. Okay. Now, kato no, akong pangatana unsaon man pag-join niining KKK na to? Sa pagkakaron sir, karon na run karong September 29 kay taga San Carlos ang appeal. Ang mga estudyante sa ubang universities, they can actually call our office kung interesado sila mo appeal for the next run. Kay i-open na siya namo sa sunod na KKK sa ubang mga university. So kung interesado dun sila, makakita siguro mas maayong ma-witness nila no kung unsa ang KKK karong 29, tanawon nila kung maayo ba ni para silang mga estudyante. Kung makita nila na maayo ni siya, kay pwede sila mo contact sa among office no sa Rafi. Pangitaon lang ako si Carl Damayo or among executive director si Ma'am Joy Hera. Og ma-appeal na dyan mo sa sunod na KKK no sa Kabataan Kultura Kubin. Hopefully sa next semester amo na ni siyang another run sa KKK ang mahitabo. Okay. Salamat kay Sir Carl. Sir Max, ay mo ang hinapos nga mensahe? Sa ako lang gihangyo ako ang tanan nga mga estudyante sa University of San Carlos bisag wala sila na appeal sa ilang mga history nga classes or sa sociology nga mo salmot sa atong kuan ipahigayon nga aktibidad nga KKK. Sir Max, salamat kayo sa inyong pagtambong karon. Sir Carl, Salamat kay Sir Tat sa Salamat, sir. invitation. yes. So mga igsoon, ang atong 6th Rafi Triennial Awards bukas na maong search alang sa mga individual o institusyon nga naghimo og positibo nga kausaban no dinhi sa lugar sa Visayas ug Mindanao. Sa pag-nominate, log-on lang sa www.rafi.org.ph ug kontaka si Cathy Margati sa numero 418-7234 local 105. Mga igsoon, atong topic next week no ang kining gitawag og personal budgeting. So nindot na ato na haron makatunta unsaon na to pag-budget no sa ato ang mga finances. Mga igsoon, wala naging kitay panahon og dinhi natapos ang tulumanon. Sa ngalan sa akong kaubanan si Patrick Tabada, ang ato ang program manager ka Ma'am Heidi Palpartong program director, ka Ma'am Dumi Chua ang atong chief operating officer sa foundation. Sa kinising kasi ko nagpasalamat sa pagkig-uban kanamo hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw istasyon. Mayong buntag mga Bisaya. Og dinhi madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki, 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 pagtuki.